Hello guys, welcome back to our vlogger, Sister Josefina Mumpal. God is good all the time and praise the Lord. Good evening to everyone and happy Valentine's Day. So atong pagaisgutan karon maong usa ka santos nga si San Valentin nga pagasaulugon sa February 14 nga mausab naila nga Valentine's Day. So Mr. Cupido, ako na may tulungan mo, ba't hindi panain ang kanyang damdamin? At nang ako ay mapansin, Mr. Cupido, sa kanya'y did na did ako, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko, Mr. Cupido, ako na may tulungan mo, ba't hindi panain ang kanyang damdamin? At nang ako ay mapansin, Mr. Cupido, sa kanya'y did na did ako, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mr. Cupido, Happy Valentine's Day. Si San Valentin, usa ka Roman priest o physician nga gimartyr sa ni Emperador Claudius II Gothicus nga usa ka pagano, ug nasayod kita nga ang pagano wala nagaila og Dios. Ug si Emperador Claudius naghimo og usa ka strikto nga balaod ang pagdili sa pagninyo sa mga soldier sa Rome. While si San Valentin bisan tuod mihatag og patakaran o balaod si Emperador, iya kining ginahimong sikreto. Naghimo siya og seremonyas, Kristohanong seremonyas sa mga soldier. Dinha nagsugod o nakita ang reputasyon o unsa ka halaga ang kasal sa managhigugmaay. So wala kini nalilong ni Emperador Claudius ug iyang gipapriso si San Valentin. Si San Valentin dito sa prisuhan iyang gi-care ang iyang mga kauban nga mga piniriso. O aduna gani siya kauban nga piniriso nga adunay usa ka anak babae nga buta, iya kining giayo. O dito gi-final o gipatay si San Valentin sa February 14, 270. So ang fiesta ni San Valentin gitawag usab kini sa Valentine's Day. Itukod kini ni Pope Gelasius after death sa 496 ginasaulog sa February 14 aron pagpasidungog sa Christian martyrs o nga usa ka patron saint sa Roman Catholic nga nagapadayon sa pag-ila ni Saint Valentin. Patron siya sa mga lovers, sa mga naghinigugmaay o sa mga kabataan nga epilepsy o patron usab siya nga maga-offer kita og mga pakitabang nga pag-ampo, paghalad o pagpasalamat sa mahigugmaong pamilya. So magpakitabang kita niya pag-ampo. Pamilya, higala, o magtiayon nga anaa ang panagtipon o panaghiusa. Dinha di ay mangayo ni San Valentin o tabang kay siya mao ang patron sa nagminahalay. So ang hiyas o attribute mao ang pula nga rose. Mao din na nga kung Valentine's Day, rose gyud ang ihatag sa atong mga sweetheart o sa atong mga kapika sa kinabuhi o sa manag-uyab, no? Maningkamot yung palit og rose.
Dayon alang usab kini sa mga tawo nga mga bakul. Ang attributes ni ang hiyas ni San Valentin ug ang mga bata nga mga epilepsy katong naga-seizure ug nagapatol, no? So si San Valentin nga gitawag na karon nga Valentine's Day sa usa ka holiday nga kanus-a nagpakita sa hinigugma sa pagbati dinha sa greetings ug sa mga gasa. O bitaw na nga mga kabatanunan labi na kayo ning mga teenager magkilig-kilig yun basta February 14 na kay adlaw gyud sa mga maghinigugma ay. So magkilig-kilig nga sa 14 unsay ihatag o unsay madawat, no? Nagay ko'y nakita nga usa ka diha sa Facebook nga aron lang gyud ingnon nga doon na siya naghatag niya gross. Siya mismo may mihatag og rose ang kaugalingon og nagpa-as if siya ablis putahan og diyang rose og yapang hagkan-hagkan. So kadto mga watoy mga uyab tingali, no, mao nang mo tawag ta ni Mr. Cupido sa atong mga crush. So kini usab dili lamang sa mga naghinigugma ay kundi alang usab kini sa atong pamilya, sa atong mga ginikanan, sa atong mga igsuon, sa atong mga kaparentihan ug sa mga kahigalaan. Nga kini di ay ang Valentine's usa ka dakong mensahe sa gugma, usa ka pagbati ngadto sa atong kaparis diya sa pamilya ug sa mga higala. So, ana sa Bible, ana ang dakong message sa gugma, nga ang gugma mapailubon. Ang gugma buotan. Ang gugma dili masina. Ang gugma dili manghambog. Ang gugma dili mapahitason. Ang gugma dili magpakaulaw. Ang gugma dili lamang mangita sa iyang kaugalingon. Ang gugma dili-dali masuko. Ang gugma walay pagtipig sa mga records. Ang gugma dili kalipay sa kadautan. Mao kini ang tinuod nga gugma, ang mensahe sa San Valentino nga usa ka patron sa lovers sa epilepsy sa mga bakol. So, kini ang tinuod nga gugma, nga mismo si San Valentin, iya kining gipakita, nga luyo pa man, nga bisan gidili sa emperador, pan iyang gihimong sekreto, nga iyang gikasal, o naghimo og pristuhanong seremonyas alang sa mga sundao, aron mahiusa. So, pagkanindot di ay sa meaning sa Valentine's, dili lang di ay kay moingon ta nga wa man ko'y Valentina karon magpapusil na lang ko. Ay wala man ko'y Valentino o Valentina karon mangita sa ko karon. So mutawag din kong Mr. Cupido. Ay karong Valentine's pila ka ang mabuntis. Okay lang pila ka mabuntis kung kini kasal, kung nakadawat sa sakramento. Pero dili unta nga mao kini himuon ang Valentine's nga daghang mabuntis, no, mga kabuang mga komedya or joke nga kung Valentine's daghang mabuntis. Dili ingon ana ang atong paglantaw kay ang anaa sa Biblia ang dakong message sa gugma nga mapailubon og buotan. Ug anaa usab sa 1 John 4:19 nga nahigugma kita kay ang Dios man ang unang nahigugma kanato. So ingon ana unta ang paghigugma nga sama sa Dios nga unconditional nga mauusab kana ang atong bation nga gugma ngadto sa atong pamilya, sa atong mga parente ug sa atong mga kahigalaan. So ana apay daghang mga verse sa Bible mahitungod sa gugma. So gani ang tinuod nga gugma anda magpakamatay alang sa iyang hinigugma. So, dili lamang kay mukanta tag Mr. Cupido, ako na may tulungan mo, ba't hindi panain
ang kanyang damdamin at nang ako ay mapansin, dili lang unta nga ingon ana, kundili gugma nga tinuod, mapailubon, buotan. Kung makuha na ninimo ang pagkamapailubon o pagkabuutan, the rest nga gidili sa gugma, makuha na nimo. So, atong mabasa diha sa Biblia ang daghang verse, chapter sa mahitungod sa gugma. So, si San Valentin mao ang patron sa paghigugma nga siya di ay kung mangayo ta, mag-ampo ta, atong pangayoon sa iyaha nga ang atong pamilya magkahiusa, ang atong panagigala o pagkaparente. So, pamalandungan na to nga ang Valentine's Day di ay dili lang kamaingon nga pilay mabuntis kundi ang tinuod nga gugma. Mao kini ang dakong mensahe sa Valentine's Day. So, happy fiesta San Valentin o happy Valentine's sa tanang makakaigsuunan ko ni Kristo sa tibuok kalibutan. Happy Valentine's Day!